Mga pinakete sa ginudahang shabu nasakmit sa Greyhound operation sa Mandawi City Jail. Ang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may gihimo ang Greyhound operation sa yuning si Manahade sa mahong pasilidad nga nakapaagni kini sa mga otoridad nga mas higpitan pa unya ang mga laka nga ilang ipatuman. 8 ka mga gagmayng pakete nga may kinatibuk ang timbang nga 0.35 grams. Kini ang nasakmit ato sa Greyhound sa mga selda sa Mandawi City Jail Male Dormitory. Ug sa pagsusi og testing sa PIDEA 7, gikumpirmar nga kini shabu. Matod sa warden sa prisuhan, nagpadayon pang investigasyon giun sa pagpasud sa kontrabando. Ongoing pa investigation kasi mas maganda sana natin kung masentro natin na yung tao talaga yung pan. Kasi yung mga iba naman dyan, alam naman natin baka wala rin kinalaman. Gumikan niini, mas gihigpitan pa ang mga laka nga ipatuman aron mapugnan pa ang pagpasud sa mga iligal nga butang. Usa sa gipahugtan ang inspeksyon sa mga dalaw, ingon man pagbantay sa posibleng paglabay o kontrabando gikan sa gawas pasulod. May mga interceptions din tayo na may ganun na ginawa ng mga nagtatapon yan sa labas. Okay. Meron po tayong mga ganun na instances. Posible din doon. Pwede po tayong mga galing din na pwedeng Either dalaw or yun siya. yung mga ibang ano natin. Matod sa warden, regular ang Greyhound operations gagihimo aron masumpo ang mga iligal sa prisuhan. Meron tayong mga duty jail officers aside from the desk officer. So prior sa ating assumption of post ng ating mga personnel, nagkakanta po talaga yan ng ano. Kaya yung ngayon yung sinama natin yung sa Greyhound operation na yon kasi that is an SOP. May taliwa ni maong kalambuan giklaro sa warden nga wala na suspenso ang mga dalaw sa maong prisuhan. Padayon ang pagtugot nila nga makabisita sa schedule nga adlaw ang pamilya sa ilang mga PDLs. Pwede sab kining tunol o paghatag o pagkaon na pasulod apan subject sab kini sa mas gipahugtan pa nga mga restrictions. May Daghang salamat, Nico Sereno.